What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh, no, no. Tina pa. Sige, Tina. Yung jowa ni yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe. Check this out. My name is DJ March in the place to be you. Okay? So, karon magbuhat ko karong kanta, no? Bisag sakit yan ni akong piil karon dire. Tiging sakita lagi, ilakaw lagi. Ngano daw lami ang humba, no? Wala man siguro tao nga dili kabalo nang ginatawag og humba, okay? So, alas karon mga madatog pa pobre kabalo pero nang humba di gina mawala sa mga okasyon, okay? So, requested by Mats, okay? Mats Bayo Nas, taga Naga, Cebu, okay? Here we go. Ngano manglami ngano manglami unsay lami ngano manglami ngano manglami unsa lang lami alagi. Check this out. Ngano manglami mangyud nang ginatawag og humba dili gid na mawala sa mga okasyon sa masa dirty kasal o uban pa basta lagi ang humba jud balag gani dagag karistirol ang uban halakaon bisag gani ngagi arthritis sige padayon bisag gitambangan na og bawal pero mukaon jud mo nang ginakan katong kanta sa lupit sa laut ngano manglami mangyud ang ginadili kay naadi ang lami sa bawal ngano manglami ngano manglami ngano manglami unsay lamia ngano manglami ngano manglami unsa lang lamia yeah bisang gani grabe jud negri upag jud ang iyang tiil hubag sa arthritis pero mukaon jud og humpa hala magpakamatay gani ka magpakamatay jud ni si angkol mukaon mura nagwalay ugma grabe jud katong adto ko dili na ko makalimtan katong sa una. Grabe jud ni aning tawhana nagtrabaho siya sa tig-maintenance sa isa ka tubig diri gyud sa syudad sa Davao perti jud ka tampok ingon pa sa nakasaksi katong tawhana na wala pa gani ko naabot dito naanagid siya atong lamisaha nahuman na ko og kaon samtang ko gatanaw siya mura na ko ginapuso wala pa gid siya nahuman nawala na lang gyud ko na gyud tawhana nakaingon gyud ko sa iya sus mariusip nimo angkol mura nakagwalay ugma ngano manglami unsay lami alagi ngano manglami break it down yo. Karon ay nagpa-shout out karon, no? Kung naamoy mga wash out da, okay? Comment diri sa video, no? Sa YouTube, comment sa ubos para ma-shout out mo sa sunod na ko nga video, mga kabingka, okay? I-shout out din ako si Jake Lapay, gikan sa Barangay Tuyan City, Naga, Cebu, no? Si Ken Brotherhood, no, taga Talisay, Cebu. Okay? Thank you very much sa inyong pagtanaw ni nga video, mga kabingka. Sige sa